before nagsugod ng misa, nangutanan jud ko sa taga-dinhi nga kay katong active bitaw sa dinhi katong pasay gibati. Kabantay ko nga halos tanang tao moingon man ni Ma'am Nini o Mami. Diba? Abi ko ano, tingalan ko pero wala no ihatagan o pagtagan. Pero hangtod kining iyang pagtaliwan karon, gusto ko mahibaw nganong mami man ang mga tao mo tawag niya. So usa sa taga-dinhi hong pangutana nga unsay hinungdan nga mami man kining mami bitaw murag nagmama, nanay, di ba? Nanay or kanang inahan ba nga pagkahod sa katusa sa inahan. O dito na hibaw-an nga sa tanan nga instead of manang, instead of ate, inse, mami. Pero ba og usa ka pagkahod nga mas labaw pa sa pagkahod nga kinahabugang pagkahod sa katao. Mura og inahan, di ba? Wing kag ate suot man na, di ba? Murag ate magpumon kaayo nga pagtahod sa katao na bisan og tindira ingon ate, di ba? Bisan og imong sulugoon ate. Pero wing kag mami, usa ka habog na matang sa pagtahod nato sa katao, usa ka talagsaon nga kinibang pag-ilas sa tao, pinadili nimo inahan, na imong nanay, di ba? Dili nimo giunsa ingon nimo mami. Motong di ay nga ang pagtawag nila mami sa bisan dili related, bisan sa silingan or labi na taga-dinhi, di ay bisan sa dili kadugo, bisan og way relasyon sa by blood. Usa lang kini ka pagkahod nga ihatag sa katao labi na ni Ma'am Nini nga inahanon nga figure, di ba? Inahanon nga figure tungod tingali kay siya usa ka magtutudlo. Kini bitong maestra ako namon jud ko mga maestra sa una pero kuno ikaduhang inahan ni maestra, ikaduhang amahan kay mo man mubadlong nato. Most of the time dano sa kasimana 4-5 adlaw katuwa ko kag eskwelahan, no? Munang tingali sa akong pagsabot nga sa ihang pagka-motherly figure, ang ayan og tawag mami. Kunya gawas sa ihang pagka-maestra, sa ihang nga papel nga gihuptan dinhi diha sa panimbahan nga kahimtang labi na dinhi sa kompareho. Kay kinumdum ko sa una kanang magmisa miining ka mag-meeting man na labi na hadta pista dinhi. Ninyo dayo nadamas mami. Ingon sa mga there's something si Ma'am Nini nagihuptan. Nga karon ko kay bawo nga di ay sa panalaki nga pagpadagan sa kapilya siya ang gisaligan. Muna kiyali ang hinungdan nga nasa motherly figure. Kunya kini mao figure nga kung nailhan, kining mao nga hulagway sa katao pag-ila nato sa katao nga isip usa ka inahan. Kung mawala ini magpangita ta. Di ba? Kung mawala ini labi na sa kamatayon, dili gayon kalikayan nga kita mingawon o mabuol.